Asa pa niya kinabawan? Nabawa naman sir. Unsa dili niya kaya mulakaw? Sakto yun sir. Gakon jud. Alalayan lang. Sintro kidapawan ninyo ha? Sa paano sir? Sa barangay Singaw. Singaw. Pila ka bulan na nasa sir? Ito ba ni? September ba sir? September Basta ang ito eh. nagituig? Hospital. Hospital na kay. Wala nagi. Ha? COVID ba? Ah, COVID. Mas COVID ba? Ah, oh. Mga tungnan yung mga itong panahon na nga. Grabe strict pa din yung pandemic. Sige dali, diretso na lang na dire. Ha? Diretso dire. Wala na magigilot. Ay, Agi gilot pero Agi mo gilotin. Ah. balik ko na nag kuan. Ano man? Ang dali, dali. Siya ha. Sige, sulod mo dito, sulod. Mga dala dire kay. May nakita mo ko ah. Kita nang bisa post sa Facebook. Pero kini nakakuan nga. Ngayon ko ng nilot dire. Buyag. Bernes biaron. Makakungkuhan siya kung ananaon. Oh, ano. Antikang siya. Sulod na dito. Sige, diretso lang, sulod. Nya palingkura dito. Unang nakadala mong malong? Habol. Butang tong isa ka habol dito, ipatong. Sige, sulod. Dito. Kaya lingkod sa dito para mauna na to tong kuan niya. Lagi gunitan naman, di naman sa. Kaya na atong kuan habol. Pag ma-plaster ron siya sir, kaya mong sa kanan, pwede naman isunod atong gilo. Pwede ra. Sige, palihog daw ko butang dito dahil.